everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Ako naghiwi, marang nahati sa lamis. Ang tinood. Kagani, samtang nagsulti sila si Prinsesa Estia o katong alas to. Hina-hina ko katkat sa kampanya alas to. O ikapit ko mayo. Hangtod niya, ibiya na sila din eh. O nauban ko. Gitoyo to na ko. Aron makapanaig ko sa ilang mga kalihukan. Amon. Doon na yun ko'y dili maayong balita nga nagdara din ni Hari sa lamis. Iba itong daan. Kanang mga taga-awas. Nilalabang hari sa hari dito. Buong itong kontra sa puting elemento. O ako na ibawan. Kung makasalang niya sila si Prinsesa Estia o Galastor. Ay mga sabtan nilang sama nila. O kauban, kanon. Ako ba mga limodyan? Pagkapataghanan. Paang kunog daghan. Ang may ilang pagkaon. Unsa? Si Prinsesa Estia. Ay ba ako pag-usaon nila? Unsaon nila si Prinsesa Hestia? Unsaon nila nga akong anak Amon? Unsaon? Eksperimentuhan. Oh, Imong inahan sa demonyong Alastor sa ilang mga anak ng mga demonyo usab. Nahilo man. May kiunaw-na ka ba? Ating salamis. Dili mo na ba itayon ang kaminyoon nila ni Prinsesa Estia o gatong Alastor na dakong uho, dakong naong, dakong braso, dakong dunggat, dakong mata, dakong dilong, dakong ngipon, dakong tanan. Basta dakong. unsa pa Amon? Dakong binugan ang gitaw ba? Ay, lain na sa pagsabot. Ambot na ko ipasabot. Kanang yung kita daang baston. Marami nagkahoy ang gidapin na itong haring Alastor. Bakwion ko ang among gipanagsabutan ni Haring Alastor. Unsa to? Unsa? Bungol ka? Wakay na ko klaro. Matod ko. Dili ko ipadayon ang kasal nila ni Prinsesa Hestia o niatong hari sa Avas. Ito man ang hari sa limuda sa akong gimando niya. Natili ipadayon ang kasal sa Prinsesa Estia o sa hari sa Avas. Kana mo'y maayo! Yehey! Si Hestia. Atua sa iyang lawak, naghigda na, nipahuway na. Oh, May tuyo ka ba sa atong anak nga prinsesa? Haring Salamis? aduna. Ayaw una siyag sa muka. Dili pa maayo ang iyang kahimtang. Bisan pa sa iyang pagkatuog kaniha, nakita ko ang tabon-tabon sa iyang mga mata. Nga dunay mga aso nga nigkawasgikan sa iyang mga mata. Ingon sa alis ngaw sa kainit. Anak ko si Prinsesa Hestia. Ug nga nung karon lang nako nahibaw nga ingon ni ana siya masuko. Ustara. Sa gamay pa siya, kung muhilak man siya, muluha ang iyang mga mata sama sa kinusi-kusing buwak, sama sa kapuas sa rosas. Apan karon nga akong nakita si Hestia, nabalaka, nasuko, ug nihilak. Lahi ang akong nakita. Usa ka na sa kong tuyo sa tong anak Ustara. Tungod kay dili maayo ang tinimadon. Unsa? May kasayuran kapapahin sa nahitapo sa atong anak, ha? Salamis? Ustara, Usay imong kasayuran? sa dili pa kumusulti kanimo bahin sa akong kasayuran, gusto kong ipaabot nimo og sa atong anak nga Nga unsa? dili na kumusugot nga maminyo ang atong anak sa hari sa Hawas. Salamis? Husto pa katong akong nadungog? Dili ba? Dili ka supak sa gustong mahitapo ni Haring Alastor nga maminyo ang atong anak nga prinsesa ngadto kaniya. Supak sa akong kabubuton, Ustara. Ug niuyon ko tungod kay dili ko gusto nga masamok, magubat ang Lemuria ug ang Avas. Ug nganong karon? Sa akong nahibaw ang dili palang dugay. Kalit nga nausab ang akong desisyon. Paminaw kay sultihan ko ikaw. Amon ni ako na. Salamat nga hibalak yung buhi din sa palasyo sa Lemuria, Amon.
tungod og alam nimo Prinsesa Hestia, niadto ko sa agas. Ngano ni kuyog ka man ni Alastor? Tungod kay gusto kong maniid. Ibaw na kong daan sa kinaiya sa naghari sa agas. Maong dili ko gusto na mahitong pawa ka sa kaanutan. Amon, Maong gisusi ko kung sige tumong ni Haring Alastor diha kanimo. Paminaw, Prinsesa Hestia, paminaw. unsa? Nagsulti ko sa tinuod. Dili man makakaimong higala na si Amon. Ang tuyo og tumong na ulipunan gid ang Tagalimorya sa hari sa abas. Ilang himong lawg sa ilang kaugalingong kagutom ug ang uban pasanayon. Ug ikaw, himong kang reyna sa abas. Pataktin ka sila pagkasila. Ug maghari na niya kamo si Haring Alastor sa tibuok universo. At yun ang mga linalang ug ang magpaulipon. Ulipunan ni Alastor. Mauday ka na ang iyang gusto. Ha! Wa kay sama kadautan. Oh, ug ang imong amahang hari. Ako na musulti ka, Prinsesa Hestia, Amon. Haring Salamis. Nganong gipagawas mo gikan dinhi sa akong lawak ang mga dama. Amahan kong hari. Makigsulti ko nimo, Prinsesa Hestia. Wa ka na ang ngayong pakigsultihan pa kanako. Amahan kong hari. Matuman ka. Tumanon ko ang imong gusto. Nga pagkaslan ko si Alastor. Prinsesa Hestia. Mao ka na'y gusto sa akong amahang hari. Akong inahang reyna dilpa. Wala ko'y pagsubak. Kaganihan na hitabo lang nga nabalaka ko ni Amon. Ug kibati ko ang kapuot. Ug kalit lang nga wa ko makapugong. Nisinggit ko og mo. Wala ko mahibaw sa sunod na hitabo. Gitabang ka na mo sa mga dama, Hestia. Oh, Wa ko makasapot sa akong nakita kanimo. inahan ko reyna. Iampo lang ni Zos nga atong bathala nga way kadaot nga may tabo sa Lemuria. Bahala na kung sa may tabo ka na ako. Oh, amahan ko nga. Nahila ka. Pasaylo ako, anak ko, Prinsesa. Anak kong mahigugmaon sa Tagalimorian. Buot ko ikaw ang isakripisyo tungod kay dili ko gusto nga magubat ang duha ka gingharian tungod unya sa akong pagdumili sa gusto ni Alastor. Ug karon sa akong nasayran, mas mosamot ka peligro kung ikaw adto uban na unya ni Alastor. Amahan ko nga. Tungod ba sa nahibawaan ni Amon? Dili ang nahibaw ni Amon ang nakapausap sa akong una-una, kundi sa akong nahibawan sa imong kausaban. Mensahe kinigikan sa hari sa Lemuria. Unsa magay uno dining mensaheng gipada sa puting dragon nga gipanag-iya ni Haring Salamis. Basahon ko. Oh, dili! Dili ko musugot! Dili! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.